Pasalamat ta sa Ginoo, kanang pagpasalamat mga kaigsunan, di lang sa nato na hisgutan. Ang ato karon panalangin sa kay makahimo ka sa madagayang pasalamat kung naghunahuna ka nga ikaw gipanalaginan. Pero kung naghunahuna ka nga wa ka panalangin adi ka kapasalamat bisa na lang isa ka buok manok bangas Ginoo. Dili na lang gid ka makapasalamat sa Ginoo, no? Daghang pasalamat. Magputos ka dako kay putos, ihatag nimo sa imong maninoy o mga maninay, sa imong mga binata. Maghimo kag putos, ihatag nimo kang Pastor Romeo. Usta nimo kanang 18 mo panyo. Hatagan nimo ang pastor nga putos para sa iyaha, no? Ang gisunog ni pastor is sponsored by the Pedro, di ba? Sayop ba na mga kaigsunan? Sayop ba na? Sakto na kay ingon ang Dios. Ang pagpasalamat sa Ginoo ang pag-asa. So, advance ko siya mga kaigsunan sa discussion about pasalamat. Pero karon mga kaigsunan, kung imong tan-awon spiritually gipanalanginan ka sa Ginoo. Physical ba man no? Physical na atong tan lawas na sa Ginoo, siga atong mata, buhok sa atong ilong, ismot kay dagan sa hangin. Atong dalunggan wa pag-isampo nga mga saliha, barricades o mga checkpoint wa pa. Klaro pa kay imong istorya kay kung nanay mga sampo masira kag unsa salamat sa Ginoo nga nakadungog pagid ka. Salamat sa Ginoo sa atong lawas nun espirituhanon gipanalangin na siya. Sa ingon sa Ginoo magkaon ka sa kalipay sa imong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing magmalipayon kana igsuon tungod kay ikaw. Gipanalaginan sa Ginoo sa imong espirituhanon ug kalam. Kung imong tanawon ba kay igsunan, ang pinakahingpit nga gasa gihatag sa Ginoo nga panalangin diha kanimo mao si Jesus Christ. Mao si Jesucristo. Nagikan sa langit nga gihatag ug matud pa sa balaang kasulatan sa diha nga si Kristo niabot sa kalibutan pinaagi ngadto sa pagbuntis ni Maria. Ingon ni Gabriel, maglipay ka. Nangumusta ang iyang pangumusta Maria, maglipay ka kay ikaw ang gipili siya. Ingon si Maria nga, unsa to nga klase sa pagpangumusta? Ito si Gabriel siya. Ikaw gipili sa Dios. Aron manamkon ka sa kabatang lalaki, ikaw ang sige na. Malipayon si Maria, mga kaigsunan. Grabe ang iyang kalipay, umatod pa niya. Ako ang babae nga tawag bulahan sa tanan kay niya ang bunga si Jesus Christ sa ating tiyan. Kung imong tanaw mga kaigsunan, di lang si Maria ang gipanalanginan. Yohanan kapitulo 3 versikulo 15. Si bisan kinsa makadungog sa akong pulong, ayaw paghayag imong kasing-kasing. Pasudla si Kristo sa imong kasing-kasing. Pinadayag 3:20 ingon siya, nanugtukos pultahan sa mo kasing-kasing, bisan kinsa nga moabli mosulod ako, o ako magkaon uban kanito. Kung imong tanawon mga kaigsunan, si Maria nang imong bulahan tungod kay siya, gigamit sa Ginoo nga dito si ang tiyan taguangkan na umol si Jesus Christ sulod sa 9 ka buwan. Ikaw karon mga kaigsunan, dili sa imong tiyan giumol si Jesus, diha sa imong kasing-kasing. Kung imo siyang dawaton, kung imo siyang tuhuan, kay kung si Maria di siya gusto, di malibad siya, dili po tumahitabo sa iyang ginawat. Pero iyang ginawat nga malipayon. Inana ang konsepto, inana ang prinsipyo. Gusto sa Ginoo nga kung ikaw makadungog siyang pulong karong adlaw, ablihi ang imong kasing-kasing, dawata nga malipayon, kay tungod sa imong pagkamalipayon. Si Jesus Christ mataw sa imong kasing-kasing, ug siya ang binhi sa panalangin nga mag-awas. Tungod kay si Jesus Christ mga kaigsunan, mao siya ang tinubdan sa mga panalangin nga naa sa imong kasing-kasing karon. Naa ba si Jesus sa imong kasing-kasing? Basin. Naa ba si Jesus sa imong kasing-kasing? Kung naa si Jesus sa imong kasing-kasing mga kaigsunan, muna na siya ang nag-awas nga panalangin sa imong kinabuhi. Kay nga naman mga kaigsunan, bisag unsa may mudangat sa imong kinabuhi, gikan ni buhol tubig. Niabot ni og John 19. Nagdala ko sa akong inahan nga dunay sakit nga TB. Pag-abot diri sa akong ugangan, nagsakit pud akong ugangan. Pag-abot ni Brad Tirso gikan sa Davao, nagsakit kasing-kasing na admit sa Dr. Roy. Muhilot ko ni Papa, muhilot ko ni Mama, muhilot po kong Brad Tirso muna kong doktor. Doktor nga maghihilot. 40 ka gabi wa ko'y tulog. Pero magigsunan, ang pagsakripisyo niya sa kinabuhi sa tao. Kung ikaw dunay kinabuhi nga Kristo, na kinabuhi ka niya kay Kristo, malipayon ka bisag unsay mudangat sa imong kinabuhi. Ayaw hunaw na ang imong problema. Ayaw hunaw na ang imong kawalaton. Ayaw hunaw na ang imong mga anak nga nisukon. Ayaw hunaw na ang imong banang ilag kinaiya. Ayaw hunaw na ang imong asawa bijag kinaiya. Ayaw hunaw na ang mga butang nga naa sa imong atubangan. Hunaw na si Jesus katuwa sa langit naglingkod
igsoon. Sari anong trono sa imong kinabuhi igsoon kasi mo kasing-kasing. Siya lang ang imong forever. Siya lang ang walay katapusan. Jesucristo sa imong kinabuhi. Kung gibiyaan ka sa imong mga higala tungod ni Kristo, kung gibiyaan ka sa imong mga anak, pamilya tungod ni Kristo, ayaw kalimti nga si Kristo. Kanunay naa sa ika kasing-kasing. Ipanalanginan ta sa Ginoo diha sa atong espirituhanong panal. Ug matud pa sa balaang kasulat, ni walay landong ni pagkausap ang gihatag sa Ginoo diha sa matag usa ka tawo nga mao si Jesucristo. Atong basahon diha sa Santiago, paliw ko sa Dito, Santiago 1 bersikulo 17. Santiago kapitulo 1 bersikulo 17. Kini nga panalangin sa Ginoo nadawat ba kay sunan. Ni bisan landong sa pagkabali kini. Kung ang imong bana sa unang panahon, balik ko na kung magigsunan. Nga, sa uyab pa mo, pag madasma ka, mayon ang imong bana, pag hinay taon day, iyan ka. Pero sa diyang ninyo na mo, mayon naman ito yung bana nga kadaghag, maging asawa. Iwasan tayo ng taon. Nanay, itawag landong sa pagkabalhin. Nanay, landong sa pagkausap. Nadili na siya nato unaw-unaon kay nga naman. Tao raman tanga doon ay kausapan. Apan ang Ginoo ang, sa Tagalog, ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay bawat sa Diyos mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagpapakita ng pahayag mang magbabago. Walay landong sa pagkausap. Walay bisan unsa nga sintuma nga ang Dios mabagong mausab sa imong kinabuhi. Igsoon wala gid ka dula-dulai sa Ginoo. Wala gid ka tiaw-tiawi sa Ginoo. Tininuod gyud ang gugma sa Ginoo. Tininuod ang iyang pagserbisyo sa imuha. Muna nga grabe ang Ginoo mga igsoon. Alas 11:30 kay alas 10 sa buta kape nagsugod. Ang sabot na to ng Pinoy lagi nga ang sabot alas 8 niabot og alas 10 Philippines. Di ba? Candidate number 1 Philippines. Ang sabot ko no alas 10 Philippines. Proud ta na, di ba? Hindi na nato na sopakon kay layo ba ya? Layo ba ya? Hinay po ito traka itong isakyan. Hinay yung dagan. Pag inatras, dito salamat sa tagiya sakyan. Wala pa rin sa Ibran. Okay, salamat sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, nga ang Diyos wala magpakita sa iyang pagkabalhin, sa iyang pagkamatinud-anon sa pagpanalangin ka na to. O kini iyang gihatag, gibuo, pinaagi ni Jesucristo. Muna mga kaigsunan, sa atong kinabuhi karon, paningkamutan na to nga atong maangkon si Jesus Christ. Atong paningkamutan nga dili siya mawala sa atong kinabuhi si Jesucristo. Kanunay siya nga imo hunahunahon, kanunay nga siya imong alagaron, kanunay siya nga imong higugmaon. Sa pagpangalagad na Jesucristo mga kaigsunan, ibutang si munahuna ana ang imong panahon. Pinagkauna nato gihatag sa Ginoo ang atong panahon. Kung wala lagi kay panahon sa Ginoo, mahimo na nga ang imong kinabuhi ka sa dako nga pagka-alanganin, pagkawalay siguro. Unang naama kaigsunan, wala kay panahon sa Ginoo. Unya ang Ginoo grabe ang panahon sa imuha. Kung imong tanawon ang Biblia mga kaigsunan, ang Dios adlaw-adlaw gabi nagaduaw, nagahatag sa imong panahon. Nang ang tanang panahon gihatag sa Ginoo mga kaigsunan. Kasi nagampo na mo mahuman ni ako wali kay litson grabe minita na. Pahimos lang ako ning higayon mga kaigsunan, kaya nga ako sa tibuok na itong pagkatao karon pa ko nagkasulong ginan. Pwede ko ni isakag lubi niya. Dili sa'yo na yung magpastor ka, kaya nga naman. Isang di nga ganahan mo sulod, di mo lang naging sulod. Igang kayo. I-edit naman ito. Pero okay, sa among programa, sa atong programa, ay, nanay mo ang panahon ng Juna. Hindi ko nangandam na lang po mga inig video na ko. Presentable po ta. Mahimo po tang presentable sa tubaga sa video. Kay matod pa maging sunod, bawi o na lang ito. Postura, pinagi na lang sa atong mga sinulog. Ayaw lang mag-ampo o dugay kay dugayon tagindi kinana matay giandam. Basta mga Thanksgiving dugay gina siya. Pero kami siguro naguna-una na mo karos na pa mga. Ato na lang ron, okay ra. Mangluod ko ron. Ato na ta sa pagpasalamat nagiging sulat. Madagaya og pagpasalamat. Atong basahon ang palaang kasulat. Atong Levitico kapitulo 7 bersikulo 12. Basahan niya iyong Tagalog diya kay basahon Binisaya. Levitico kapitulo 7 bersikulo 12. Kung siya maghalad, niini ingon nga halad sa pagpasalamat. Uban sa inihaw nga halad sa pagpasalamat. Naghalad siya sa mga paan nga walay ipamatubo. Nga sinagulan, uglana,
pan nga manipis o walay ba o inidhiran ug lana o sa mga torta nga pinong harina nga sinagulan ug lana. Pagpasalamat, matod pa niya, paghalad ka mo o pagpasalamat uban pag-ihaw. So wala ta masayop, nag-ihaw tag duha ka bublitso. Kung sa unang panahon magkaigsunan, ang customary sa mga Hudiyo, basta magpasalamat sila, doon na siya something. Unang butang, kilala mag-ihaw sila. Muna, ang ilang Thanksgiving sa una, mabutok tag sa kasiman at tag sa kabulan. Kaya ang matag tao nga nagpasalamat, kinahanglan na sila. Ang minus nilang ihawntok mo, halad sa pagpasalamat, mga kaigsunan. Ang expression sa pagpasalamat, doon ang kay nga dalhon sa tubangan sa Ginoo. Para sa mga saserdote, para sa mga libitan. Munay, kanang atong halaran diya, kulang pa ng isa ka box. Kinahanglan ang expression sa Ginoo diha sa biblical ng expression. Dunay hala diha para sa magbubuhat agad sa simbahan. Sulod sa katuig mga kaigsunan. Kung una-una nato ang pagpasalamat. Ako dili malimot kang Pastor Romeo. Ngan siya naghago adlaw gabi sa iyang pag-ampo o pagsakripisyo para sa tao nga iya sa Ginoo. Siya ang gipiyalan sa atong mga kalag. Siya ang gitugyanan sa atong mga kalag. So kung atong kalag wala ang magbalantay nga si Pastor Romeo, posible ang akong kalag mahisalaan. Kalag nga nahisalaan tungod kay walay magbalantay. O sa ingon ang Dios butngan kong pastor, ang unong pastor magigsunan magbalantay sa mga karnero. Tig-pasibsib, tig-atiman, tig-pakaon o tig-painom. Muna nga sa unang panahon, ang ilang pagpasalamat, ilang gi-address ngadto sa Ginoo dito sa templo sa mga tao nga tuwa sa templo nga mao ang mga libihanon. Kung ang imong pagpasalamat mga kaigsunan, imong i-address ngadto sa tao, dili makatarunganon. Apan kung gihimo nimo sa tao para sa Ginoo, kini usa ka insakto nga biblikal. Muna nga dito sa Hingoog nag-Thanksgiving, yaging Domingo, ang mga Kristohanon sa sige na wali ipataas na gid sila sa ilang mga liog hangad sa langit aron nga magsakripisyo sa paghatag sa Ginoo. Kay nga naman mga kaigsunan, kinahanglan ang tao maedukar diha sa pulong pagpasalamat. Kay ang pagpasalamat igsuon kinahanglan mahimuning mahibaw-an sa mga tao kung saon niya pagpasalamat sa Ginoo. Ang pagpasalamat sa Ginoo mga kaigsunan mo kini siya ang paghalad sa mga butang kung unsay naa kanimo. Ug labaw sa tanan ang paghalad sa imong mga talento. Nay mga nagsungit, nay na mga nagkanta diri. Salamat ko si Brother Mark, to si Brother. Professional nga drummer. Isa to mga drummer dire. Ako nga kita spiritual professional. Dili na dapat uston pa kay nimo ang drums aron ang tao di na madungog ang ilang kanta. Kay ang instrumento gigamit nga iduyog sa kanta. Sa ato pa, mas labaw ang kanta kaysa duyog. Kuha ninyo ang Biblia. Ang pinaka-importante sa praising mga kaigsunan sa mga pagdaig sa Ginoo, sa mga pagpasalamat. Herbiuhanon Kapitulo 13, versikulo 15. Ang pagpasalamat sa Ginoo, bunga sa mga ngabil sa atong mga pag-awit mga kaigsunan. Ug dinuyugan sa atong kasing-kasing, diniyugan sa atong instrumento. O ang atong instrumento mga kaigsunan, dili siya mo'y nag-awit kundi duyog sa awit. So kinahanglan nga ang magtutugtog mga kaigsunan, kamao siya mo equalize sa iyang dalungan nga ang pagdaig sa Ginoo. Nahimo ba kini na ay kinabuhi? Kay pag-ingon sa nag-awit nga imo ang himaya, di na madungog ang imo ang himaya. Kay kusog na kayo ang drum. Bang, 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 bang! Naingnan ako ang mga kanina. Tanawa ang nag-drums. Kinahanglan magpasikat pa ka ng drums. Ang importante, ang imong talento gigamit para sa Ginoo. O kamao ka maminaw sa balance sa atong pagdaig sa Ginoo. Nga ipalutaw ang tinod nga espiritu sa giawit sa song leader. Muna kamo mga song leader, mga kaigsunan, kinahanglan nga inyong ihalad ang pinakamaayo nga paghalad sa Ginoo. Dili tong pagaw na ka kay nabilang kagabi sige ML. Ha? Unsa man ang ML? O largog langit? Ha? Naga ang tanang butang, no? Pareha kang Pastor Romeo siya magtuon ko og tingog nga bugnaw. Tingog nga bugnaw. Kay na may tingog nga dapaw. Tingog nga dapaw. Ay kanta. Atong palong ibutang sa projector ang kanta nga tinugdan ni tanan. Manindot kay nga kanta kung imo nga tagag espiritu. Dili kay na bungol na kas drums. Isay akong gitirahan akong anak ko ilabot tong ba. Bato-bato sa langit, matamaan wag magalit. Kasi mo nga sige, sunod akong drums. Pato na akong dalon diha ba. Ipakkan mo kausara. Ang prinsipyo sa pagdaig sa Ginoo, hatagang espiritu ang tanang gilitok sa song leader. Kaya ang song leader siya ang nagsunglit para ang tanang tao madasig sa pagkanta sa Ginoo. Ila po itong song leader nga
Awitan na to, ang nalipay ko dako. Sige ha, mag-awit na ta. 1, 2, 3, 4. Santo pa, inikanta ni mo sa Ginoo, kinahanglan madasigon ang song leader. Siya ay nagdasig sa mga tao, pagtanaw sa mga tao nga nanglanghap na. Ihunong ang kanta. O sa mga tulog ta? Ihunong, song leader maka. O sa mga tulog ta? So kinahanglan ang song leader, ano na siya, eye contact sa mga tao. Pagtanaw ng tulog, tulog ka. Tulog na. So leader man ka. O mo lang mag-uwan, iniktanaw na ako nga, uy, na may katulgon. May ko pastor, pagkuha nito, ulan o bani. Ato ipakatulog. Kinahanglan, espiritu sa atong mga pagdaig sa Ginoo nga naman. Expression sa pagpasalamat sa Ginoo. Ang paghalad sa buhing nga paghalad. Ang pagdaig sa Ginoo nga eksaktong pagdaig. Dili kay, bantog kay, bapo na kay kagrino. Dahil na kasi Ginoo. Bago kay sapatos. Bukag ana-ana. Muna nga ang imong pagdaig sa Ginoo magigsunan, no? Kinahanglan bud nga nimo kinabuhi. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo. Ang kinabuhi pa mo, piyong o gikan kanimo. Di kay, ang kinabuhi. Panginiksik sa ulo. Magsimba mo ta, panunod mo ta. Ano pa kayo kung simba? Hindi ka mahiniksik. Uy, ang sulilir. Pag! Ayak, pag. Hinay, mag-pag. Ngayon pag inagsulidir, ipataas ang inyong kamo, tiyo nga ang inyong mata nga naman. Sige daig, sige no, siga kayong mata. Itan ang sulidir. Kaya sulidir po kay kurang tiyo na lang po din ako. Magkinahan pa. Diba silbi na? Nagapangitas sa katagbawan mo. Imong nanaan nga, ang Ginoo nangitas katagbawan sa atong kino. Nangasang ka. Ipiyog ang imong mga mata. Adunay meditation sa pagdaig sa Ginoo. Lord, ikaw tag-iyas tanang butang. Nindot kaayo ang pag-awit. Pwede ka muhila. Nabuto pa'y lakila po. Kay, Lord, ka nagtarama anak tubagan. May tao nga, bisang sa kagwapa, gila kay daw muhila. Bukan ang ilong. Tawa na yan. Kanang panahon, kanang Panginoon nga, kinasingkasi nga paghila. Muna mga song leader, kinanglan na sila biblikan hong background, mga gagsunan sa kinanglan ng pastor, ako silang tagaan, mga sampol. Si pastor, kasong leader tayo, tanaw na itong kusang yung magsunod. Alas 12 naman. Bahala ako, paano kayo umabot. Gisilutan ko ninyo ganina, nagkukinigan kami. Karoon ako, nagkusigan ninyo. Kuwanto basa, maus na ni. Baus na ni. Gano'n mo na, ito na kay Burampong City, pag ibugnaw ang dapit nga niya ka na to. Tulay landong sa mangga, o mga landong sa paliw. Napoy mo diri sa akong kilid. Nasalamat sa Ginoo ang pagpasalamat may kaigsunan. Mao siya ang naghahalat. Doon na kay something buhaton, doon na kay mga butang buhaton sa Ginoo. O sibo sa bahandi na naa kanimo. Wala nga ang bunga family nagputos sila o mga putos para sa mga bata. Bata kay balong sa naging pamutos, bantay mo na kasi mga buhit na. Lukso na ron. Salamat. Dos. Grabe, ako ganina alas 4 pa, naglungag na ko. Nga naman magkigsunan. Ang akong ikahalat sa Ginoo, kanaragin akong pagka, di ko kumig maayo nga bulungan, kaya wata kibalo itong kalitan tabli ato ron sa purado. Kasi hilaw to, way makaabli ato, samtang wala. Mga kaigsunan, ang pagpasalamat sa Ginoo, doon natin buhaton nga dako, kay ministeryo sa pagpasalamat, ihalat utang ng sa inaan. Nasalamat sa Ginoo, wala tayong ikabalos matupan ni Salmista David, gawas sa pagpasalamat. Ang atong ikabayad sa Ginoo, gawas sa pagpasalamat. Salamat sa Ginoo, karubuntaga magkigsunan. Ako walay pamahaw, kamo nakapangapin, ako wala ko kapangapin. Kamo nakapamahaw, posible, ako wala ipamahaw. Koregansi, gusto na ko hong na salamat ko sa Ginoo, dalay yung apulong sa Diyos. Ang espiritu sa pagpasalamat igsoon mao ang atong pagsakripisyo sa mga tagpahanti na naa sa atong kilab. Nya sa hapon si pastor siya na wali dili pangasaba pastor. Wali lang. Salamat sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo sa dako nga gibuhat sa Ginoo. Ang bagyo ni gawas gahapon ug karon grabe ang panahon. Mapaka na to ang Ginoo. Salamat Lord.
O Diyos kalabihalan doon, Diyos kalabihalan pala. Lord, salamat sa taas ng mga oras o minuto sa ipuno. Apan din kinig mo paigo pa sa among tagsa-tagsa. Among kinig pag-ahugtong pinagisi. Ako nagampo, Lord, nagkato mga bulungan, dili malimtan na mo, kining pagpasalamat, mao ang pagpasalamat sa mga butang. Dalay kong kaugad sa mga katapusan. Pasalamatan ka ng naglawa pinagisi ng Lord sa Diyos. Amen.